Inten! Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng! Adda ka din ni pare inting maray. Aday je barangay hall. Panagkunak kat agawid ita nga aldaw. Kastaya maray. Mala, urayak nga roday. Si kagayam na ita pare badong. Ay, uwan paray. Sige, panawan kayo pa'y ditoy. Inteng, pari badong. Maray. Mga laka nga ron iti pagsangwan mi ka ni pare badong. Wait, Inteng. Sige nga ron, darasam. Manganta nga ron pare. Ay, uwan na paray. Mabisina mo tinggal paisaw. Manganta yo ta adumot da ito naluto amakan. Agyaman nak pare inting Agsasangot tayo amangan ita apangal daw. Tayo ton madamdama kahit mapanak tumanan iji barangay hall. Wow. Oh. Pinikpikan na manok. Kun prito abangos paray. Kababain mo no awan ipasangok kan ka paray. Ay, ito yung ti paborito kasi daan paray. Agyaman ta magusto ang paray. Nabsugak iti ustaw tuyang ina. Napanam? Napanak na kipangan ni balay da parenteng. Anya? Narana ka na imas timpasango da kanya kasi dain. So, nabsuga ka. No amom ngawan na imas asidaan dito'y balay, pumanaw ka. Kanya? Pudnumag, kaslaita, napan ka man nakipangan ka na kwada. Na, Di ka lang mabain a kanayon amapan makipangpangan. Nakaturugan. No kasta, awan nga rod gagarakan ka ni pari badong. Awan mo't. No kasta, imay lang nga rod si marungkar. Una. Kasta mo't ti ugali ni pare badong. Ay, No danda ni oras ti pinanganahin. Apo, naglaing ato mayming nga umay ditoy. win anya, madmadlaw kumatkat dayta. Di nalakit agawaan ti agtrabaho iti bangkagda. No umay dito'y balay iti oras ti panangan. Ay abantamot latan Una. Ay alangan mo't apapanawon ta. Ay katwin awan kas iti agan anos. Tadayta ti kasayaatan nga aramidhan. Adaur orayan, kabadaong. urayag dito'y alumabas ni Kuaraw, maray. Anya? Barang agawid itangal daw, iji balay na. Ay, saan mo ang masigurado dayta, nga main? Ijay ili ang mangal daw ni Kwarog no daduma. Aya, ang sa nabalin maray. Urayag latan dito'y. Ala, adakan kalata daytan, kabadaw. Or-orayan na kaitay ditoy ni kabadong, Kwarog. Kahit ayan nan nga kagawad. Nagawi din Anya nga tati bagana. Ay, tsaka mo, awan mo tinbagana kanyak. Jak nagaway, tanang restaurant na kajay ilay kagawad. Kunakon kat, agpaiso ti adda iti panunot ka. Naglaing kayawn, tanapugtuhan niyaw. Anya, napan ka nagtugtugaw ijay tirsina ni Marikwanang? Inururay ko nga rod ni Kuaraw. Tapno mapan kamot agpabisita kan makipangan kumakas ta? Sumarungkara lang kumamit Kaiso mo lang nga iso Malas, nadyak mo na uray ni Kuaraw. Sapay mabisbisina ka. Apay ngamin adi ka nagawid adagos dito'y balay. Adamo makan. Inururay ko pa ni Marikwanang no agayab amangan. Kahit di nakapulos inayaban ang makipangan kan kuana iti balay na. Saan nga rod? Isa mabisbisina ka. Ay, unay kan. Awan siguro atin na imas asidaan nga iyawis na kan ka. Inteng, nabisinan ka no ni pari badong. Ay apay ngay ka no? Isumatis istoryaan ka no ni Marituyang. Apay ngay anabisinan. Saan ka no apinakan ni Marikwanang? Kat nabayag pa'y anagtugtugaw. Apay kumaapakanin na no saan mo't nga oras ti pinangan. Oras nga rod ti pinangan. Tay di nga rod ka no pangal daw dayjay. Anya? Di na siguro nalagip nga inyawis ka ni pari badong. Awang kat ti babayin da ita pari badong Apay di mo madlaw asarongkar dito'y balay. No kasta nga oras ti pinangan. Hey, umayak man. Si kagayam. Agtugaw kalat ta dita.
Nay, agparparti ka magamit ti manok pare. Una. Mayat ah. Wan tayo so ti pangrabyan mi ita kanibanhang. Nagbanglo mo tinta ayaw muom na pare. Sigurado nananam ti sabaw na dayta ah. Wan at naglukmag. Day, adamot gayam ni pari badong manan ditoy. Ay, umayak lang sumarong karmat amaray. Ay kahit wunlak ta pari badong. Si Marungkar ta danaangot na. Na Apay nga da ka dito, ikat sumip nga taon marituyang. Sapsapula nga rod ni Badungkaw. Ururayak no day sangpet na asidaan apang rabyan may. Kasta ka day. Ay, umay ka na at mangantan dito'y balay. Ay, ayun man nga rod marikwan ang umayak at talaga. Ay, wan, tagluto ak. Noodles, ti ilutok, apang rabyan ta, tapno mabibi eh. Kasta gayam ayat ag may maysa, mahilig iti instant. Di ka agdanag, maray. At dapay si daon dita abangos. Bangaws, ay kat may mayat manan amaray. Nakipanganggayam ka da kayo iti pangrabay ni nanatuyang kagawad. Ewan, inawis ko amang rabi dito'y balay kaw. Ta, di nakot ko naan. Dahita ti pagsayatan na kada tayo ditawi kagawad. Ay masurunak. Tako na daki din na minsan nabisinan ka no ni kabadong gitoy. Unang kanaw, tadiyo ka no pulos inayaban anakipangan kada kayaw. Ay, jakla na lagipan niya. Ano siya tupay kat nalipatak tinangan. Anya? Uray pinangan, malipatan nyo pa yain. Iso ajak inggagara ti saan anangayab kan ni kabadong. Ugali tayo ngamin ditawi ti agayab no oras ti panangan. Nagsingput mo gayam ni Marikwan ang pinakanak ba daw? Anya? Wun, ay nanabsugak, ay. Ay, nabsugak mo ito yan. Manok, tinangrabyan mi ijay. Aya, di nakman laim may inayaban mo. At dapat imbati mi ah. Ay na, nagnanam tiraman na. Ay, adapay. No, kaya't mo akit duwatan to amapan sumarungkar into nagsapa. Ay, sigay, masapa ta amapan ijay balay da intun biga. Siguradaw, isaw ti pang agsapaan dan tumanan ni Jay. Mala, maturog tangarudang. Ay ipapudot mo din na bati tayo idi rabi ay akar ni ti manok banhang. Sige, mabitlaang. Ay mabigatan. Tamasapa ka mapan iji barangay hall. Wen, intay. Maray! Na. Simrit kami lang tanakan. Awan na. Ta nakalukat mo tiruakan. Ay, umay kami man sumarungkar kada kayo ita, kapitan. Ay sige laang marituyang. Welcome kayo latta dito'y balay. Ay, agyaman kamay, maribanang. Kwa. Ala, sumango kayo ni Tilamisanta. Mamigat tayo pa'y. Magyaman kami paray. Marikwanang, gumatangak man iti 2 kilo a karnit baboy. Nagadumatan no si daan nyo amin ti 2 kilaw. Si daan may kadapari badong kan marituyang. Apay, kanayon samot na mapanda makipangpangan kada kayaw. Ay wen, manipod agsapa, pangaldaw, kan pangrabyan. Anya nga minaya tigapuna mapanday di balayaw. Awan mate, umay dala ang sumarsarong karkada kami iti oras ti panangan. Ay, aglablabas damutan no kasta. Kunak numaminsan laang, ang kanayon damutan nga umay. Naa, tunggal panangan at dada, ay aglablabas dan no kasta. Pangaldawod ko raw. Mabising kami. Naibayag tayo mga minti nag-iistorya ko araw. Oras gaya man ti pangal daw. Uwin nga raw. Hindi pa agsapa nga may kami dito balay mo. Nala, mangan tayo manan ko araw. Sapay na ibusan ti bagas kaw, nanatuyang. Ay, kating ka pa'y bumulod akin ni kapitan. Ala, mapangkang ko raw. Taurayan da ka. Mang parti ka mo tiniti manok mo. Tamno, dasidain tayaw. Arigla daw, tataba daw. Kasta gayam ter aramidan da pari ba daw? Unang kang,
Adun atin nakadlaw iti kasdi nga ramid da. Kunak no da kami laki ni antip ti pangar-aramidan da. Uray da kami matangkal. Tidagas na, manaktak da pa'y. Anya? Kaslay tangal daw, diya akong nakapasada, ta nagbayag da mo ti di balay. Dita ka agrik-rikos da ditan nga agsapsapol iti pakipangananda. Di da ka mapanagtrabaho iti bangkag da. Kababa yung tikas nga ramid da niya, Uncle. Una. Kuma. No saan dan ang makabail nga agtrabaho ta isaw. May, nagpigsada pa ilang. Ala, ingkan. Alam da ita bagas. Ta mga nuur-urayan da kaan. Unang Kyle, agyaman nakitintid mo alibre abagas. Baga pangal daw yo, pare. Ha? Pare ba daw? Naimbaga pangal daw yaw. Umay kami man mo't sumarungkar kada kayo, kapitan. Wan, pare. Na, mariknak mo tinti bising ko, pare. Uray siya nga raw. Mabisina kung ba daw. Agtal na kay man. Ah. Nagawan ka bain yun. Ha? Amo ka mabisin kayaw. Day tala makipangpangan ti kagarayo. No apay nga umay kay sumarungkar. Madlaw mo't. Pangal daw. Malim. Ay, unay daytan. Pare. Agluto kayo nga mina. Ta mangan kayo iji balayaw. Anya day ta nga aramid yun. Mala, intan to yan. Umanungag kamutan, pare. Ta. Unay kamutan inteng. Pinabainamsamot iti husto da marituyang. Ay rumbeng lang ti inaramid kaw. Tagruamdan. Anya. Gaputa ka na yun ida apagustuan. Agabuso da. Ay, sabagay matkit di Makitam ti aramidan Ta di dala na pagustuan. Ay, Agasam nga ta ibagada nga imutak. Ay, ay unayan. Kastan ti ibagbagada. kagurgurak ti kas nga aramid da nga agasawa. Agtrabaho da kuma. Ay, winmat Ay, husto ti naramin mo. Tapno agnakam da. Ay naba daw. Nabainanak itimbaga ni kapitan kadata. Ay, Naumasiguron ka na ta ni pare inteng tuyang. ha? Pudno ba nga may nakanayon ta na sumarsarong ka rin balay da. Tunggal oras ti panyagan. Ay, badaong. Ay, Wayne, siyak tinagbidot tuyang. Anya. Tano nagagitak ko mga trabaho para iti pagbiag ta. Saan ko maakastaw iti sagsagrapan ta ita? At talako ka masida dito'y kwaraw. Gumatang ka? Nay, agisuro-suro-suro ka matgaya man itilakaw, tataba daw. Way, ni Sope pagkwartak. Pangururayan mi man nga agbunga na iti mulak. Mayat tirakit mo ita. Nasayat na ita. Ay, Wayne kwaraw. Nasayat mo tayo, ti kasasaad mi ita. Huwag nga raw, kasanaw, kat dublin ti kinagagat yu itang agasawa. Ay, katwan mo ta kwaraw. Saan ko paglastaw? Nga magatang may mga amin ay nakayat may. Ay, sana ulatan, tataba daw. Kumatang ka mo itilakok pare. Minus presyo para king ka. Nasayaat man ta nalagip mo ti aglaklakaw. Wan pare, awan kasi itag salukag kamay nga agasawa itan. Ay mayat no agtinulong kayaw. Ay, sorry inungtan kay iday. Ay, di kagdanag pare. Da kami kidi ati agyaman. Ta babay ni tinaramid mau. Kat nakaamiris kami mutan nitan pare. Ala, tata badong ken nanatoyang. Itultuloy nyo ti panagbalbaliw nyo para itinapintas a panagbiagyo. Ala sigay! Tinan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Ginawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.